Mitabang na sa relief operation ng Estados Unidos sa mga naigo sa kalamidad sa Davao de Oro, hilabi na sa mga biktima sa landslide. Duha ka US Marine Corps KC-130 Hercules aircraft ang nagkarga og mga kinarton nga relief packs ang mitugpa sa Old Airport sa Davao nga gitabangan sa Tactical Operations Wing Eastern Mindanao Philippine Air Force. Pinaspasay ang pagdiskarga sa mga relief packs kauban ang mga sundalo sa Estados Unidos. Kagahapon, Pebrero 12, nagsugod ang pagdiskarga sa mga relief packs ug laraw nga himuong 4 ka deliveries ang buhaton matag adlaw. Sugod kagahapon gamit ang duha ka mga eroplano aron mamintinar ang mga panginahanglanon sa mga bakwit. Ang US Marines gikan sa 3rd Marine Expeditionary Force ang mo-assist sa nagpadayon nga disaster relief mission kauban ang puwersa sa Marine Air Group 12, 1st Marine Aircraft Wing. Matod sa Philippine Air Force, importante ang tabang sa puwersa sa laing nasod aron masustener ang relief effort sa lugar.